Gikatakda nang masugdan ang katukuran sa bagong skate park dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gani gihimo kaganina ang groundbreaking sa proyekto. Si Nico Serino sa report. Giselebrar karong adlaw sa Dakbayan ang 102nd birth anniversary ni Sergio Osmena Jr. Sa iyang public life, nagsilbi siya nga kongresista, gobernador, mayor sa Dakbayan ug senador sa nasod. Gihandom ang mga maayong binuhatan ug serbisyo nga nahatag sa mitaliwang opisyal. Gipangunahan ni Mayor Tomas Osmena ug sa iyang igsuon nga si Mini ang paghandom sa ilang amahan. He developed the North Reclamation Project. Then he decided that the airport should be in Mactan instead of Lahore. Everybody thought it was a little crazy. But not my father. Dunay floral offering nga gihimo isip pahinungod sa kanhi opisyal. Lakip sa mitambong sa kalihukan ang mga department heads ug empleyado sa City Hall ug mga opisyales sa lain-laing line agencies. Atol sab sa kalihukan, gihimo ang formal nga groundbreaking sa tukuron nga skate park sa Dakbayan. Mitambong niini ang Sugboanong skateboarding SEA Games champion nga si Marjeline Didal. Inay sa SRP, adto na kini ipabarog sa may Plaza Independencia. Midunar si Mini og 5 milyones pesos alang sa dinaliang katukuran niini. The reason why I asked Mini to donate para way ng processing sa government. Taas kayo, budget, supplemental budget, program of works, bidding, yan na ba? Para way sa mo, just get it done right away. So she said, I'll do it. Sige, okay, oh, good. Kay pribadong pondo ang gigamit, sugdan gilayon ang katukuran sa Phase 1 sa skate park. Posibleng mabuksan kini sa sayong bahin sa sunod tuig. Ang ato mga youth, no, dili na ana sa ato mga sidewalks, dili na ana sila mag-do their skating, no. Nanagyud sila dinhi. Ari na gid sila mo sugod. Nico Sereno, Balitang Bisdak.